si Kristo nga gawhanan sa imong buhay. Dili man ako anak ug magsusulat, pero ako'y gisamunan sa pagtagik ni sa kabanan. Sumusi ako sa pagpangayong kabanan, maayong hapon. Naguluhan sa akong pagkabalang tuwing taknas kahapon na ang tinulog na Pasko. Sa pagsugod ko sa pagkikaw ng bulan sa Disyembre, ang kasing-kasing kulang maya o pagkuhan ko ng abli. Ikinig bulan sa Disyembre, ipakatawa si Kristo ang kita makulitos sa tinuod na Pasko. Ang tinuod na Pasko wala sa mga utang niiling kalibutan. Sa labi, ang dawat, o katigayunan. Ang tinuod na Pasko, pagpinahalay, paghigugmay, pagpinahalay sa usa-usa, piling pagdinukunay o pagpamasanay. Ang panatunay mga panahon na nagpakuling akong bukan. Kamuha, kaya akong nasinalian. Kasi Kristo wala ang pahilulasun ni akong bukan. Kaya dinikulan sa Disyembre, pag sa ulo sa tinuod ng Pasko, ipahilula si Kristo ni kasing-kasing mo na sirado. Alang pagsiguro na madawat mo ang tinuod ng Pasko, ikan kang Kristo ang atong ginawa. Busa mga kaisunan, ang iyong ko kamo, at lili ang iyong kasing-kasing, kung ipahilula si Kristo nga gawhanan sa imong buhay. Alam, imong mapakuna ang kalipay o matagang buwan ng hilabihan. Diha ang Kristo na atong Ginoo, kini ang Ginoo ng Pasko. Salamat.